Mga batang pasaway, asa naman mo karon? Kinanapod, kasi na po paniid ninyo. Kasi sige mong suruy-suroy. Sumakin. Andam lang gid mo. Bisag 10 oras sa gabi. Sige lang po muglan. Lakaw-lakaw, lantaw-lantaw. Sa mga bisag ngit-ngit kayo. Sige rin yapon mo lantaw-lantaw, suroy-suroy sa gabi. Asa lang no mga to. Kay kung makita ang ginta mo, ako ginta mong gukuron. O adto sa kangit-ngit. Andam lang gid mo na ako. Kay basig makita ang tamo, di na gid tamo iuli sa inyong mga ginikanan. Para di na mo makitan sa inyong mga ginikanan mamagpapaninyo. Basta si pasaway, maog yun na'y kahinatnan. Sige lang, andam lang yun muna ako. Kay basig mawagtang mong kalip. Smoking.